Oh.
Dakong grasya sa atong Ginoong Dios nga human tulo ka tuig nga limitado ang atong selebrasyon tungod sa COVID karong buntaga. Nakatigom kita physical presence, dili na online, dili na virtual. Aron sa usa ka tingog, usa ka kasing-kasing, atong himayaw ng Dios o gatong ipadayag ang atong pagpasalamat sa atong Ginoong Dios o kang Senyor Santo Niño. Pagpakita sa atong kalipay, hatagan na ito Ginoo Senyor Santo Niño, masipag pakpakan. Senyor Santo Niño, Berhen sa Guadalupe. Pagkanindot hunaw-naon nga pinangga kita sa Ginoo, pinangga kita ni Senyor Santo Niño, ni Mama Mary. Kahapon sa fluvial procession, sa foot procession, milyon nga mga tao, yatagan higayon, ipakita ang atong pagtuo. Mao nga malipayon kita hangtod karong adlaw, pagkanindot sa panahon, hatagan nato otro Ginoo, Mama Mary, masipag pakpakan. Uban sa mga kaparian og ninyong tanan nga nakatigom dinhi sa Pilgrim Center, uban sa rektor Father Nelson Cerda, uban sa atong superior Father Andy Rivera, uban sa prior Father Basil Sukataon, og karong buntaga malipayon kita pag welcome igsoon natong obispo San Jose, California, Most Reverend Oscar Canto. Pakpakanayin. O siyempre atong obispo auxiliary, Merito Bishop Tony Randiola. Pakpak otro. Dagang kaparian, Agustino, Religioso, o mga diocesano. Pero nindo tanawon, daghan kita. Kamu deboto sug debuta si Señor Santo Niño og sugad man ang tanan nga uban nato sa lain-laing social media platforms, broadcast ning misa sa TV, sa radio, DYRF nga tanan. Ang atong misa, misa paghimaya sa Dios, pagpasalamat sa Ginoo og padayon nga paghalad sa atong paggampo, nga unta nga atong panaw sa pagtuo, makadangat kalindaw. O ang atong tagsa ka intensyon, atong gitunol, atong gidala sa Ginoo. Kanyong tanan, usbon nato kining misa, atong gihalad alang inyong tanan. Katapos ang pakpak kay Senyor Santo Niño. Sa ngalan sa mahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Panagdait sa atong hari si Senyor Santo Niño nga sayangalan kita nagkatigom isip usa ka pamilya sa Ginoo ang iyang panalipod mana kaninyo. Mga hinigugma kong kaigsuunan, nagkatigom kita dinhi sa ngalan ni Jesus kansang pagkabata atong gipasidunggan diya sa imahe ni Senyor Santo Niño nga gidala sa atong katigulangan sa unang mga katuigan dinhi ning atong kapupud-an agigtimaan sa iyang Diyos ng panalipod og simbolo sa pagtuo nga atong nadawat diha sa bunyag. Kay kita mga anak man sa Dios, pinagi sa atong pagkabinunyagan, atong pamalandungan sa makadiyot, ang atong kadungganan isip mga Kristiyanos. Pasalamatan ta ang Ginoo tungod sa pagtuo o gato usab nga hinumduman sa masulubong kasing-kasing ang atong ang mga higayon diin magmasupilon kita sa atong amahan sa langit. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kanyo mga igsuon nga nakalapas akong dakuyamot sa nahuna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na nga moya Santa Maria kanunayang ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kanyo mga igsuon aron inyo kay gampo sa Ginoong atong Dios.
Kaluyaan unta kita sa Dios nga makikagahom sa tanan ug pasayluhon sa atong mga sala dadon unta tiniyang ngadto sa kinabuhing dayon. Sa Diyos dito sa langit. Oh,
kampo kita. Amahan nga na sa mga langit, ilununta na mo nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diya sa kaubos sa iyang kinaiyang tawhanon, o simbahon unta na mo ang santo ninyo, nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diya sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuwa nga magsunod kami kaniya sa matinudanon nga kasing-kasing, og tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, og sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi o gari uban kanimo og sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kangturan. Gikan sa basahon ni propeta Isaías. Dili na batiog kasubo ang kaniadto nagantos. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabulon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat, ang yuta unahan sa Jordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangit-ngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod, Ginoo. Nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inigkating ani. Ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garuti nga nagdaog-daog kaniya. Kay sunugon daw sugnod ang tanang sapatos sa mga sundalo nga nagpaingon sa gubat, ingon man ang tanang sapot nga natumog sa dugo. Kay nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait, ang pulong sa Ginoo. Tingalang mga butang pinag
pinaagi sa iyang gahum ug balaang kusog. Nakabut niya ang kadaugan. Sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo. Aron mabalaan kita ug mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibut-an sa Dios nga sagupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimut-an ug tuyo. Daigo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Tungod niini, sukad sa pagkadungog ko, nga mituo kamo sa Ginoong Hesus, ug nahigugma sa tanang katawhan sa Dios. Wala ako'y hunong sa pagpasalamat sa Dios tungod kaninyo. Gihinumduman ko kamo sa akong mga pag-ampo, ug naghangyo ako sa Dios sa atong Ginoong Hesukristo, ang gamhanang Amahan, nga hatagan unta kamo sa Espiritu, nga maghimo kaninyong malamon ug magpadayag sa Dios kaninyo aron makaila kamo kaniya. Naghangyo sab ako nga malamdagan unta ang inyong salabutan aron masayod kamo unsa ang paglaom nga alang niini gitawag kamo. Ug hinaot usab unta nga masayod kamo sa kahupong sa mga panalangin nga gisaad niya sa iyang katawhan. Ang pulong sa Ginoo.
kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Niadtong higayuna, ang mga tinunan nangadto kang Jesus ug nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Jesus mitawag og usa ka bata ug ipatindog niya sa atubangan nila ug miingon siya, hinumdumi kini, gawas kun mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon ug magpagkasama ni ining bataa, ug ang magadawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan magdawat kanako. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan dito sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang atong hinigugma una mga konsilibrante sa atong misa, atong igsoong obispo gikan pa sa San Jose, California, Most Reverend Oscar Canto. Atong tinawod obispo auxiliar, Emerito Bishop Tony Raniola. Atong hinigugma, mga kapari ang Agustino, Monsignor John Limchua, atong sekretaryo sa Secretary of State, og tanang mga kaparian, Agustino, Relioso, mga desisano. Pakpak na lanay kayo. Members sa religious communities, consecrated life, devotos og devotas ni Señor Santo Niño, mga bisita og tanan nga uban nato sa atong misa, lain-laing social media platforms, sugad man ang tanan nga dinhi sakop sa Pilgrim Center, ang daghang sa gawas ug ang tanan nga namamati usbon nato broadcast sa atong misa. Kaninyong tanan sa ngalan sa Archdiocese, gusto nako ipadangat ninyo ang atong malipayong pagbati. Happy Fiesta natong tanan. Viva Señor Santo Niño. Viva Señor Santo Niño. Viva Pit Señor. Mga kaigsunan, usbon nato kining atong misa, atong gihalad alang sa inyong katuyuan, katuyuan sa atong hermano ug hermana. Pagkanindot hunahunaon nga daghan kita gitigom sa Ginoo, human ang tulo ka tuig nga gidumili ang panagtigom physical tungod sa COVID. Karong adlawa, nindot hunahunaon minilyon ka mga devotos nagkatigom. Kahapon, fluvial procession, foot procession, o karong adlaw, lain-laing misa din sa atong basilika o sa atong Pilgrim Center. Kanyong tanan nga naghatag panahon kang Señor Santo Niño, kang Mama Mary, daghan kaayong salamat.
Ang tema karong tuiga atong mabasa sa Santo Niño, Fountain of Peace in our journey of hope, of faith. Mga hinigugma, journey of faith. Padayon ang atong lakaw sa pagtuo. Makainumdum kita 1521 to 2021 and 9 years before 2021 nagsaulog kita 500 YOC, 500 years of Christianity. O nahuman kini April 2021. Pero tungod kay limitado ang mga aktibidades gin padayon Year of Grace 2022 og gi-conclude December 31, 2022. Kining tanan gihimaya nato ang Dios og gipasalamatan tungod sa gasa sa pagtuo nga atong nadawat 500 years ago hangtod karong panahon na. Faith, journey of faith. O guman naman 500 YOC and Year of Grace ang hagit natong tanan. Padayon kita sa lakaw sa pagtuo. And in this journey of faith, today we declare Señor Santo Niño is our companion, source of, fountain of peace in our journey of faith. Mga kaigsunan, sa atong pagbaliktan na o makaingon kita, kining journey, kining panaw sa pagtuo, dili sayon. Daghang panahon sa pagsulay, tinuo dunay panahon sa kalipay. Bisan lamang tulo ka tingali, sakit kayo nga pagsulay. October 15, 2013, ang kita din ni makahinomdom. Kining belfry sa Basilica, tungod sa linog na tumpag. No? Yes. No? Subo tanawon, kining atong Basilica ni Señor Santo Niño, tungod sa linog na tumpag. And yet, makaingon kita, Señor Santo Niño, tuburan sa kalipay, paglaom sa pagsulay. Karon kung atong tanawon, wa ganig makahinomdom nga natumpag kining belfry. Amen? Salamat kay Señor Santo Niño. The past 3 years, COVID struck the whole world. Agdinhin nato, sakit kayo. Mao nga bisan sa religious, cultural, educational, social, economic nga tanan. No? Subo ang atong kinabuhi. And yet, padayon kita maingon, Señor Santo Niño, tuburan sa kalipay, paglaom sa pagsulay. Karong adlawa sa atong panagtigom, tingali, may napanabilin gamay nga COVID, no? Pero gamay na lang. No? Nag-Pispas pagani mo kami, asahay Pispas, asahay wa. Excuse lang wa ako Pispas kaya di ako makabasa kaya na-fag, no? Pero prayon na kamo. Pero bisan pa na ay COVID, no? Na makaingon ako, na-smile na kamo. No? Nakita na ako, nag-smile kamo diha, no? Bisan naka-Pispas. Amen? Salamat Señor Santo Niño, tuburan sa kalipay, paglaom sa pagsulay. Amen? Amen. Nangagi si Udet, beginning of Aguinaldo Mass last year. No? Subo kayo, mga simbahan nga natumpag, mga panimalay nga naglupan. Pero, mao kini ang gasa ni Señor Santo Niño, nasalig kita nga bisan pa taliwala sa daghang mga pagsulay tungod siyang gugma, Barog Cebu,
tinabangay kita. Og karon ang makabisita din ni makaingon daw di naman makita masyado ang epekto ni Odette. Amen? Amen. Mingon kita. Tungod kay Mama Mary, nag-ampo kita. Never was it known that anyone who fled to your protection, implored your help, or sought your intercession was left unaided. Pero labaw sa tanan, bisan si Mama Mary mingon, tungod siyang anak, Senyor Santo Niño balani sa gugma, nga nahigugma nato og mingon, we may be afraid, but our faith is stronger than our fear. Amen. Salamat, Senyor Santo Niño, sa imong dakong gugma. Padayon kining panaw sa pagtuo. Og ang atong pangandoy, Senyor Santo Niño, fountain of peace in our journey of faith. Sa atong panaw, ang atong damgo, ang atong pangandoy, kalinaw, peace. And what is peace? Normally, mingon kita, peace is the absence of war. Tinuod, no? Kaya kung maguna-una kita, sa karon subo kayo, epekto sa gerra. Bisa na lamang Russia and Ukraine ang daghan pa, no? Everybody felt the effect of war. Bisa na lagani sa bugas, bisa na lagani sa sibuyas, no? Bisa nalaga tinuod, ah, tanan kita, joke nila niya to steak 250, karon ko may sibuyas 950, no? Effect of war. Maong nga nagampo kita, nagampo kita bisan ang Santo Papa nangayo prayer, kini layo pa kita, what more, no? Kung dito sa Europe, what more kung dito sa Ukraine. We pray that peace may reign, especially in areas where there is war and hatred and definitely much pain because of war. Peace is the absence of war, of conflict. Pero karong buntaga, we are reminded to the more positive dimension of peace. Because it basically means it's the harmonious relationship between kita og Dios, kita kada tagsa, kita og ang atong kalibutan, ecology. Karong buntaga, as we gather, we ask Señor Santo Niño to be with us so that first of all, we continue to strive that we may maintain that loving, intimate relationship with God. Matod pa, in a culture that tends to put God aside, in many cultures, because they think they can manage without God. Kita din he sa Pilipinas muingon, ang ninyo nga gidawat sa ating katigwangan, the ninyo that was accepted by our forefathers, is the ninyo that we love today and we love to sing. Yes, Señor Santo Niño, gidawat ka sa among katigwangan. We continue to accept you. You came, but you are here with us, no longer in the manger, but you are in our altars. You are in our home, you are in our churches, you are in our hearts. Amen? Amen. Relationship with God, relationship with the Señor Santo Niño. Nindot una-unahon. Lately, no, kining Niño, Santo Niño de Cebu, has been requested all over the world. From Spain, who brought it here, from Rome, this center of Christianity, in many parts of the US, in many parts of Asia. Mao nga kining atong kaparian nga mga Agustino, they are asked, no, to come to various parts of the world to lead in the celebration of Señor Santo Niño. Kay nga naman, because people have seen the faith of Cebu, the faith of the Filipinos, our love for Señor Santo Niño, and they want to know what makes us
resilient in times of troubles and difficulties, and what gives us the strength to keep on plodding and living despite the many trials. I, for one, accepted the invitation to go to Milan to be with Filipinos there. No? Pero ang atong punto, gipakita nato, pinangga kita ni Señor Santo Niño o pinangga nato siya? Mao nga malipayon kita pag Pitsenior, malipayon kita pag Sinulog, malipayon kita pag Novena, nasayod kita. Tuburan sa kalinaw, tuburan sa paglahom, tuburan sa mga gasa ng atong kinanglan sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Viva Pitsenior. Harmonious relationship with God. In a culture that brushes God aside, kita sa Philippines mayon, Lord, we need you. Lord, we love you. Stay with us. Stay with us in our families, in our homes, in our hearts. Kining peace diha masugod. But we are asked, because as we all know, peace is a gift of God. And yet, peace is also a human construct. It is also a task. Mao nga sa atong bahin, paningkamot kita to establish peace by a brotherly relationship with one another. Nindot unaon panahon sa COVID, how many among you thought not only of your own families, but of the many who are hungry, went to the different areas, assisted them with feeding, not just for a day, not just for a week, but for months? How many of you took the courage to go to the jails, to the hospitals? How many of you have truly went to the mountains? Nindot unaon, brotherly relationship with one another. Mao kini ang peace, harmonious relationship. Unta, as we journey in faith, unta mapadayon kini. We establish caritas aron kining atong faith may be expressed in good works. Because we say, faith should be seen in good works. Now, of the over 100 parishes, we have already established caritas so that our efforts of love and service may be done systematically. Pero ang punto, matod pa ni St. Francis, let there be peace and let it begin with me as we deal, as we relate, as we walk with, as we see sisters and brothers. Because as we often take pride, baptism, the first baptism happened in Cebu. Well, they may argue about the first mass, the first baptism happened in Cebu. Og tungod niini, how inspiring to own and to be reminded, because of that wonderful event, I no longer look at one person as alien to me, but as a sister and brother. Tungod kay kitang tanan binunyagan. Amen. Tungod kay kitang tanan anak sa Dios. Amen. Tingali, lahi kolor siyang panit, lahi kolor siyang buhok. Ang iba, wa naman gani buhok. No? Pero, wa problema. No? We are all sisters and brothers. Amen. And that's the root of peace. Katapusang punto. How timely does our Holy Father remind us that peace should also be established between us and creation. Because we live in one home. Because we live in one planet Earth. I love to think just last week we gathered around 20 different religious denominations, communities, faith communities, lain-laing grupo. Bayanihan sa kalikasan. It is a pledge of commitment to do the best we can in solidarity, kining pagtambayayong, kining pagsalmot,
to work for our environment. And we have made that a pledge, transcending different religious affiliations. We know we can be united, never mind about which sect, religion, no, but for common cause that brings healing, that brings unity, that brings growth. Yes, we feel sad, we strike our breast, we have somehow in many ways destroyed, ransacked, and in fact maltreated our country, our planet. Yet it can be revived when we join hearts and voices and prayers and establish, we repeat, harmonious relationship with this world. Amen. Mga kaigsoonan, daghang nindot nga mga umaabot nga kayuhan. Kung uban ni Señor Santo Niño, padayon kita sa pag-ampo, padayon kita sa pagsalig, padayon kita sa pagsahad. We want peace. And according to the document of the Church, development is another name for peace. We are blessed with a wonderful land, but we have to take care of this land in collaboration with each other. And we know that Nino, who tells us we are all brothers and sisters, siya ang fountain, siya ang sinugdan, siya ang katumanan nining tanan. Sa atong pagpadayon sa atong misa, usbon ako, kinisingkasing ko gipadangat ninyo ang akong pagpasalamat sa mga tinuig nga naning kamot kita, taliwala sa lain-laing pagsulay, bangon Cebu, pagtinibangay, pagsalmat. And a personal note, as I look at ninyo, 25 years ago, when I was ordained bishop, His Eminence Cardinal Vidal said, "Bishop Palma, come to Cebu right after your ordination from Iloilo, because he will introduce me and Bishop John Du as Auxiliary Bishop of Cebu." That was 25 years ago. And the feast of the Señor Santo Niño, maungaingon ko, Señor Santo Niño, salamat. You know that I have pledged to in many ways follow you. Kay ikaw man ang among hari, ikaw man ang among manunubos, ikaw man ang giya sa among panaw. Yes, patubalani sa gugma, he may be small but he is great. He may be a little child but he has the love of a wonderful God. Amen. Kanyong tanan sa atong panaw, Señor Santo Niño, tuburan sa kalinaw sa atong panaw sa pagtuo. Salig kita niya o salig kita nga ang umaabot tungod siyang grasya, gasa sa kalinaw, which means development, growth, change for the better as a church, as a community. Kanyong tanan, usbon ako, Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Malipayong piyesta natong tanan. Atong ipahayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbabuhat sa langit o sa yuta,
kang Jesucristo nga nagabugtong Ginoo nato. Ipinamkon sa lang sa Espiritu Santo, ginak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulungan ng adlaw na manhaw, misakal sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makikagahom sa tanan. Gikan dito mabalik sa aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang balaang bata nagpahinumdom kanato sa Dios nung gahom nga naglihok diha sa atong kamapaubsanon ug kahuyang. Magampo kita uban ng tumang pagsalig ngadto sa amahan kay iyahaman kitang mga anak. Ang tubag, magampo kita sa Ginoo, Señor Santo Niño, kaluy-e kami. Señor Santo Niño, nga ang Santo Papa, mga obispo, mga kaparian, ug ang tanang mga reliyoso kanunay untang magtinguha sa mga bililhong pagtulunan diha sa Ebanghelyo, may tungod sa gugma, kamapuabsanon, o sa pag-alagad, inay ang pagtinguha sa gahom o kahayloan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang lungsuranon o politikanhong mga pangulo, hingpit untang motuo nga ang tinuod gayod na kahalang dun, mabatnan pinaagi sa pag-alagad o pag-atiman, ilabi na sa mga huyang o niadtong nagpuyo sa kawadon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang mga kabus, mga alaot, og ang mga biktima sa kapintas diha sa atong katilingban, makabaton unta og kaligun diha sa pagtuo nga aduna kitay espesyal nga luna sa kasing-kasing ni Jesus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga talikdan unta nato ang pagkahakugan og pagkaiya-iyahon, may tungod sa pag-atiman alang sa atong kalibutan o kaigsuunan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang atong debosyon ngadto kang Santo Niño, magtabang unta kanato nga magtubo sa kaalam o grasya at tubangan sa Dios. Magtunhay sa Espiritu nga sama sa bata, magpuyo uban sa atong mga kaigsuunan diha sa kabukas, kagawas nun o panaghigala. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, atong ihalad sa Ginoo ang tanang intensyon o pag-ampo sa mga pilgrims o debotos ni Señor Santo Niño. Apil na ang mga kalag sa ilang minahal sa kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Mag-ampo kita alang sa kalinaw sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Nga ang mga nangamatay ug kadtong nagsubo tungod sa ilang pagkawala, makakita unta o paglaom o kahupayan diha sa pagkabanhaw ni Jesus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Señor Santo Niño, kaluy kami. Langit nung amahan, pamatiya ang among mga pag-ampo. Hatagi kami sa kadasig pagtuman sa imong kababuton aron mamahimo kaming takos nga makaambit sa walay katapusang kalipay diha sa imong gingharian, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Batu balay.
Batu balani sa gugma, batu balani.
sa simbahan, sa syudad, sa sulok. Ang matahumong larawan, ang matahumong larawan. Sa unang mga misyoner, sa unang mga misyoner. Sa usang balay hipalga, sa usang balay hipalga. Kanila ikaw nagpakita, ikaw nagpakita. Gikanda, gikanda sa imong gugma, sa imong gugma. Sa gugma, batu ba?
manindog ang tanahan palihog. Soon, pagampo kamoron ako, ugang inyong sakripisyo, dawaton sa Diyos nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imo mga kamot. Alang sa pagdaig, paghimaya sa iyang ngalan, ulang usab sa atong kapuslanan, ustubok niyang santos nga simbahan. O Diyos sa mga mahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing, ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himuang nga kining sakripisyo din kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nga anak kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunhay og makagagahom sa tanan. Angay og matarong kayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpakatawo sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pagani niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kayusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nga nasa imong langit nung gingarian. Busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadayig kami sa puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Oh.
Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos niining mga gasa. Aron may mo kinialang kanamo, ngalawas og dugo ni Hesu Kristo, among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, may pasalamat ka nimo, may pikas og miyatag nini, ngadto siya mga tinunan og miingon, dawatak kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang ka ninyo. Sa samang pahagi, tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usap, may hatag nini, ngato siya mga tinunan, og miingon, dawatak kini, og panginom ka mo nga tanan, gikanini, kay kinimo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhatak kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kinaagi sa krusong pagkabanhamo, naamo na karoon ang kagawasan. Ikaw ang nagtubo sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon og pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiyo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga maimpi kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, tanang mga kaobispuhan ug mga pare. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay sa kahayag sa imong naong. Kaluwi kaming tanan, himo kami nga ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uba ni Maria nga inahan nga ulay sa Diyos, uba ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles, tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daigunog, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Yesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniyag diya kaniya, gihatangan ha kanimo, makagagahom nga amahan, diya sa kayusa si Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Karon
karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Kanimo Ginoong, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala. Huwag milayo sa tanang kasamok. Samta nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kababuton, hatagi kami sa imong kalinaw kaiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sunay. Thank you.
Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa paniyapon sa Ginoo.
Magampo kita, O Diyos among amahan, nining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Ninyo nga gianak ni Maria nga Birhen, mangitaunta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, og masayod nga nakapahimot kami kanimo, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog ng lingkod ang may kalingkuran. Malipayong fiesta, Señor, sa tanan. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kita'y mga pahibalo o pasalamat.
Una, palihog, mintinahaw nato kanunay ang kalimpyo sa Basilica, Pilgrim Centers, ug sa palibot na ini sa tanang higayon. Ug atong sundon, ang tanan nga mga health protocols labi na gayud sa pagsulob sa atong face mask. Ang dagkutanan sa kandila panahon karon sa Fiesta Senior gipahimutang dito sa Kolehiyo del Santo Niño School Quadrangle o yung agianan adto sa gate sa may corner Magallanes o Di Jerusalem Street. Kung mubisita o muyukbo kita sa original nga imahin sa Senior Santo Niño sa iyang chapel adto kita muagi sa luyong bahin nga gate sa Basilica o sa Kolehiyo del Santo Niño sa Di Jerusalem Street. Sa pagpanggawas unya, hinahinay o magpasensyahay lang kita o guay tokmuray. Uban sa pagbantay-bantay, sa atong mga bagong pitaka haron kini dili mawani. Human sa panalangin is a final song, himuon nato ang mubo nga traditional religious sinulog. Panguluhan sa atong mass presider o mga kaparian. Apilan ta kini isip atong halad sa atong mga pangaliya ug pasalamat ngadto sa atong mahal nga Senior Santo Niño. Ug ning bahina sa ngalan sa tanang kapariang Agustino dinhi sa Basilica Minori del Santo Niño de Cebu. Pinanguluhan silang rectors Reverend Father Nelson Zerda OSA. Kinasingkasing ug mainiton natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alasay sa buntag nga Pontifical Mass ning kapistahan sa Fiesta Senior. Ngadto sa Mass ug Pergim sponsors, the praying communities, the LGUs, PNP, AFP Central Command, first responders, CPA, PCG, all mass media outlets and reporters, the praying communities, the florist of the day, the San Carlos College Seminary Choir, sa tanang volunteers o sa tanang mga deboto nga may tambong karon, sa kanila o kanatong tanan, masipang pakpak pasalamat. Linaing pasalamat usab, ngadto sa atong 2023 Hermano, Hermana Mayores. Ang atong Hermano Mayor, Engineer Venerando Olandria, ug Hermana Mayor, Dr. Dona Lay Olandria, sa ilang kinasingkasing pagdawat sa mga responsibilidad, isip Hermano, Hermana Mayores, sa Fiesta Senior 2023. Ato silang tagaan sa masipang pakpakpasalamat. Pasalamaton usab nato ang tanang mga pari magkonsilibrar ni atong misa karon. Ato silang tagaan sa masipang pakpak. Pasalamatan usab nato ang musunod sa ilang presensya. Una, ang official sa Section for Relations of the State of the Secretariat of the State of the Holy See, Vatican, Reverend Monsignor John Thomas Lim Chua. Masipang pakpak, pasalamat. Ug ngadto sa atong Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Cebu Emeritus, Most Reverend Antonio Ranula Didi. Masipang pakpak, pasalamat. Ug ngadto sa Bishop of the Diocese of San Jose, California, USA, Most Reverend Oscar Canto Didi. Masipang pakpakpasalamat. Ug ngadto sa atong presider og homilist, ang atong pinalanggang arsobispo sa Diocese sa Cebu, Most Reverend Jose S. Palma Didi. Masipang pakpakpasalamat usab. Pasidunggan usab nato ang atong inahan sa atong Ginoong Hesus, ang atong patron sa Diocese sa Sugbo, ang atong mahal nga Berhen sa Guadalupe, sa masipang pakpak. Viva Berhen Maria! Viva Berhen sa Guadalupe! Ug labaw sa tanan ngadto sa atong ipasidunggan ning atong selebrasyon karon ang atong Diyos nga Batang Hesus, si Senior Santo Niño, ang pinakamasipang pakpak.
Viva Pit Signor! Viva Signor Santo Niño! Viva Pit Signor! Laing masipang pakpak ang Signor Santo Niño! Daghang salamat ug palihog manindog para sa katapusang panalangin. Ang Ginoo mana kaninyo. Anasap kanimo. Atong bendisyonan sa kaimanan sa debosyon. Amahan sa langit, nagadayag kami kanimo tungod kang imong ipadala ang imong espiritu ngani sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pagkampo. Binisunay kining mga kahimanan sa debosyon. Ug tudloy kami sa paggamit nini aron makatabang kanamo alang sa kinasingkasing ug maligdo nga pagampo. Himuha Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pagampo nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdayag ug himaya alang kanimo Amahan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Mana usab kanimo. Idoko ang inyong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Si Señor Santo Niño manalipod unta ug manalangin sa atong nasod uban sa kaabunda sa iyang grasya tubag. Amen. Magiya unta siya sa atong mga pangulo sa dalan sa kaangayan tubag. Amen. Panalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuanan ni ini tubag. Amen. Dasigon unta niya ang atong batan-on ug panalipdan ang atong kabataan tubag. Amen. Bukuson unta kita niya sa usag-usa inubanan sa iyang gugma tubag. Amen. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo nga malinawon ug bansayang inyong pagtuo. Hinumdumi nga ang maayong Kristiyano makahimong maayong lungsuranon. Salamat, salamat sa Diyos. Viva Pit Señor, viva Señor Santo Niño. Viva Pit Señor. Pit Señor, Señor sa panaghiusa kini. Pit Señor,
Senyor kang mamagpapakini. Pitsinyor! Senyor sa mga anak kini. Pitsinyor! Senyor sa pamilya kini. Pitsinyor! Senyor sa mga pariente kini. Pitsinyor! Senyor sa kahigalaan kini. Kabalaka kini. Pitsinyor! Senyor, tayuhan sa sakit kini. Pitsinyor! Senyor, maayong negosyo kini. Pitsinyor! Senyor, maayong trabaho kini. Pitsinyor! Senyor, sa pasalamat kini. Pitsinyor! Masipang pakpak kan Senyor Santo ninyo. Ug atong tapuson ang atong sinulog diha sa pag-ingon sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Viva Pitsinyor! Viva Pitsinyor! Daghang salamat ug maayong piyesta kanatong tanan. Dalam